Claire, Bite, wala akong pagunahan sa inyo ho kanang akong gulayon. Ini diri ah, ma'am, inita diri, ma'am, oy. Init jud na diha. Unsaon man guna inyong gipangsuot nga pangmall man na. Dapat nagjacket mong duha, hindi nagpajama. Ma'am, mga seksihon mo gud mga sinina, ma'am. Wa mo gud may jacket sa balay, ma'am. Ali na, Bete, ato na ning sugdan. Karon, hili man day kay mog sexy, ibulat ta mo anang init, bantayan ta mo diri. Ma'am, wala kay payong, madaot din ang muskina ni ron ba. Unsay payong? Problema na ninyo nganong kada inyong gisuot. Bintaha kay natulog pa ang akong langga kay kung nagmata pa na ron, nagatubang na ni aning duha. Ayo! Ayo! Pre! Pre! Pahiramara kong helmet niya, pre! Nanapod ni si Lucio oh. Imbes natulog na akong langga, disturbo jud kaayo. Pre, unsa man day tuyo nimo? Ay, Mare, manghiram unta kong helmet. Maghiram daw og helmet niya, asa mang mata ani? Kainit ah. Ani init ko kaayo. Helmet? Pukawa si pare nimo diha kay siya ray nakabalo. Mare, napaday ko laing hirmon. Unsa pa man day imong hirmon? Pwede ko mohiram og payong? Payong? Saon kaya niyang payong? Nga Mag-helmet man siya. Naa diha sa lamisa, pre. Kuhaan na lang. Pre, mata sa da, pre. Pre, ikaw muna na, unsa man? Pre, naunta ko'y tuyo sa imuha ba? Unsa may tuyo nimo di ay? Manghiram unta kong helmet, pre. Ah, helmet. Ah, sige pre, na diya si babaw. Pre, nakay tubig bugnaw diha? Na pre, sige magkuha sa ko. Narang tubig, pre oh. Pre, nagpaguna man dahil mo no? Nagpaguna gud taon wala oy. Nagpaguna, pre, oy, tanawa imong trabante diha, pre. Tanawa, pre, oh, perting inita. Dobe. Hala oh. Inita, oy. Nagpaguna dai silangga di ay. Tanawa, pre, luoy kaayo. Kaning tubig nga akong gipangayo sa imuha, ihatag ni sila dito, pre. Na, di ko pre oy. Madamay na putaan ng kalaki nimo ba? Dili lagi na, pre. Pre, nakoy plano. Unsa man pud ng planuha, pre? Basig ako'y maipit ana ha. Di lagi. Unya unsaon man nato? Pre, dali sa good. Kamong duha ba? Ganina ra mo diha pero wa pa jud mo'y agi. Sama si inita oy, inita oy. Ma'am, init kay diri ah, ma'am. Oy, diha dai mi sa landong mangguna, ma'am. Pagbuot ba yaning duha ay nga ako may nagpaguna. Kanang gulayon may akong pagunahan. Pre, dili jud ta maila ni Mari ani ba? Kay naka-helmet man ta. Diskumpiyado ko ani imong plano, pre ba. Ako man gyud maipit ani ba? Lanaya pong lihok aning duha nako katrabahante oy, giduka manungon ko. Magpiyong-piyong sa ko diri be. Pre, ayaw saba, pre. Kay nakatulog si Mari. Claire, Biti, inom og tubig bugnaw. Inita, oy. Inom og tubig bugnaw. Init kaayo. Sige kuya, paim na mi kay giuhaw na kayo mi ba. Sige, padulong na. Parang magpayong si Baby Claire na ako. Ay, grabe kainit. Ana pre. Dala kayo ng tubig. Kabaludog ko na uhaw na dito kaayo. Salamat, kuya. Ako po dai, kuya. Giuhaw na gyud kay ko ba. Tara, Biti, oh, bugnaw nga tubig para Salamat, sa imo. kuya. Biti na lang nagpainit man ka mo. Ngitom jud ay mong kutis ba. Ah, sakita sa akong liog oy. Pangguna lang mo diya kay ako tigpayon ninyo. Kinsa maning duha ka lalaki nga naghelmet? Ang isa nagdalag tubig, ang isa nagdaladalag payong. Mura manig si Pare Lucio og si Langga. Tanawa pre. Sakpan jud. Lakan, pre.